Hey, what happened? Unsa kay tuyo aning tawahan na ay. Gitawag man ko. Unsa kay tuyo ani. Dulo na to kay basig birahan ta ni. Iya to semua 100. 100. Dito lagi. Unsa sakyan na to? Imong motor, imong kon. Sapi? Malusot tayo dito. Ako mo sa. Malusot tayo dito. Oh. Dito judul sa inyo ha? Hindi. Siuroy. Kasi atang-atang dia. Bantay ha, di masod dito ha, kulag di masod. Masod yung sapi dol sa inyo ha? Ako may sakay mo, ako mo sa. Mao kani, masod og sapi dito sa inyo ha dol. Hindi. Masod ay. Sukog di. Na, Na. na. Og single sod pod. Ah, ikaw lang pe. Bukan ka na kami. Ako lang kay migo to. Kana? Oh, wala man sila dire basta Kita rendawan. wala ka na sila Kasi kita re gwapo. guys. Nya ato na ta. Tota. Karong giyan karon. Motor may sombalay. Si agaw. Singani mo. Ako si. Motor may sombalay. Ang amo pila ka kilometers ka go. Tarlasa sa Ridros Migo. Maros mo 13 nindo ka. What is this now? Corners of this covering of my slaughter overlooking. Pasayo ko ng English Migo. Tagalog ako na tayo mo English Migo. Asa ka? Tayo mo English ba? Tagalog ato gigi. Kung kailangan ang mabuhay sa buong mundo, narito tayo. Kombinasyon to. Kamu, aking kay So wala pa may nanggikan. Next story mi daan. Purpose to my overlooking for my sunrise. Oh. Okay, klaro na, dapin ta. Oh. Okay, sa tao ka no? Sa tao ko na migo, kutob sa mga gimigo. Sa tao. Migo. Nate masugatan batig na ang migo. Isa ma, siya pare. Ha? Ay, i-mention nangan. Wala raw amigo na. Oh. Pare, pero Kuya ko batig na ang mamigo, kinagapahan mo tumigo. Pare, ko pa ka. Oh, okay kayo. Okay kayo. Gago inyo, mga tanga! Oh, no. Tapos gamay. Abot na gimi silang Bon Jovi, oh. Tanawa lang Bon Jovi mo, ni, oh. Oh. Mingaw kay nga dapit. Tunggo dire migo no. Lower tunggo. Natanaw, mingaw kay dire migo mao ding adto ka mag-standby sa kamansilis migo kay mingaw di kay dire migo wa di lingaw-lingaw dire migo. Wagit, kuno kanang mga bitin. Way Dili gid sila magawas. way tagayanan. Naapod. Iraw na imong video. Din tanan. Ano am lagi oh. Wala tao dia. Tindahan man nya wa di nay Wala din. redor dia. Wala na. Tuba na. Ilani. Kung ubos na lang, may mukha, Bilyamero. Asa dapit? Ubos na, gamay. Dia dapit. Ilani, Bilyamero ko, ilani, kalito ko. Kalayo pa adto. Oh, doon naman na sa mga bukalayan mo. Ito sa iyong buhay, ay marunong mga tao, walang sa ating mga mundo. Pero sa ating mga karaan, daanan, ikaw lang ang bahala dyan. Okay kayo. Yato na ko. Okay, bye. Sige, amigo.
no, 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 no.